Hello! Kumusta? Hi, mga kaigsuunan. Diha sa Ginoo o kanimo amigo, kanimo amiga nga makakita niini. Kanina na naman si Pastor Rodrigo, Pastor Rod, Brother John nagaingon nga ang Ginoo maayo. Maayos tanan ang Ginoo. Niya kita sa pamamalandong sa pulong sa Ginoo. Another time nga kita makashare sa pulong sa Ginoo. Tang isgutan kining pagkamaayo o pagkamatarong pagkamatinabangon usa sa mga karakter nga gusto sa Ginoo nga atong mabati. Dili kini siya way sa kaluwasan pero mao kini ang party nga ikaw nakita nga gibag-o sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, ang imong kalag, ang imong pagkatawo. So asa man ka makakita sa Cebu man, sa Mindanao, nga makasabot og Bisaya, salamat kayo nga ikaw makapamalandong sa pulong sa Dios. Nining kay na. Nining pandemya nga atong gitubang, nitaas na ang coronavirus, niabot na og 23 million ang napiktuhan sa tibuok kalibutan. Dinhi sa Amerika, daghana ang mga sakitan o nagsakit o nipadayon lang kita. Padayon lang kita mas, padayon kita og hugas og gamot, padayon kita ampo, paligom sa immune system og positibo sa kinabuhi. Kaya labi na nining kahigayunan nga di na nato masabtan ang mga pamatasan sa mga tawo tungod niining pandemya nga naa karon. But asa man kita makakuha og maayo sa kinabuhi. Napabay maayo diha sa tong hunahuna, napabay maayo sa tong kalag sa pamalandungan nato ang pulong sa Ginoo. Mismo sa tong Ginoo Kristo ang iya mga pagtudlo, pag-sharing. Dinhi sa Lucas kapitulo 10 versikulo 25 o 37. Atong isugutan kining sambingay nga giingon sa tong Ginoo o parables nga giingon sa tong Ginoong Hesukristo sa maayong Samariano. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron sa pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon o kinabuhing walay katapusan. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o Biblia? O giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo sa imong ang Dios tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong kusog og tibuok mong nahuna og higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto pa sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagayod siya kang Jesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug siya gitulisan sa mga tulisan. Gihubuan siya sa ensinina o gibunog, gibiyaan nga hapit ng mamatay. O nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas nga daplin. Ug unya miagi usab ang usa ka levita. Sa pagaduol niya, mitan-aw siya sa tawo ug unya misaylo lamang ud sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ngadto sa dalan pinaagi og nakita niya ang tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo naluoy gayud siya ug miduol siya kaniya ug gibubuan niya glana o bino ang iyang samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka balay nga abutanan og didto giatiman siya. Ngadto sa tigatiman sa abutanan miingon, atiman na siya, iginigbalik na ako dinhi. Bayran ko ikaw sa imong nagasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man ang imong isig katawo? Kinsa man nining tulo ang matuod ngiyang isig katawo? Magtutudlo sa balaod mitubag katong naluoy kaniya. Si Jesus mingon, busa lakaw ug buhata
ang sama sa iyang gibuhat. Ang pulong sa Dios alang kanatong tanan. Amen. Malipayon nga naghisgot kita ni ining pulong sa Ginoo kay nining pandemya asa man kita karon naa kita sa kalisod. Kinsa may motabang, kinsa may mukuan kanato muhatag. Napabatay panahon nga makatabang, maka-share sa mga butang nga naa nato. Sahay nahimo kita nga selfish, nahimo kitang focus sa tungkol galingon. Nakalimot kita nga doon na pa di ay mas nanginahanglan kanato. Nining kalisdanan sa panahon, sahay nahimo kitang selfish. Nahimo kita nga mga magatanaw sa tungkol galingon. Muna nga ang pulong sa Ginoo atong kusog karon nagaingon nining sambingay nga nagatudlo kay ang usa ka matutudlo sa balaod yun siya unsaon man ako nga makaangkon kung kinabuhing walay katapusan. Baningon si Jesus, di ba ingon sa kasulatan nga higugmaa ang Dios tibok mong kasing-kasing, tibok mong kalag, tibok mong kusog, tibuok mong pagkatawo ug higugmaa ang imong katawo aron human niya na kaangkon ka o kaluwasan o kinabuhing walay katapusan apan kining magtutudlo sa balaod gusto gid siya nga siya maila nga maayo nangutana siya kinsa man ako isig katawo dinhi na gisulti sa tuang Ginoo ang usa ka sambingay sa tulo ka mga usa ka tawong gitulisan pari, Levita ug Samarianhon didto nakita sa usa ka pari ang usa ka tawo nga gibunog gikulata tulisan nga himalatyon apan wala gayud ki siya migunok. Mo sa masakit nga mga panahon nga ang mga leaders sa simbahan ug ila nga mga matutudlo, propeta, mga pastor, uban pa mga pari nga usahay nagatan-aw lamang sa pagsuot nila sa ilang robe ug sa ilang pinakamaayo nga sinina panakalimot na sa pagtabang sa mga nainahanglan. Pasaylua, O Diyos, kami sa among pagka-hypocrites o mga kasalanan. Usa ka pari nga nahadlok siya kay nagdadali siguro ni siya nga maadto siya ang kumbento o ang templo, dali siya apan wala gani niya makita na nga nanginahanglan nakita niya nga naa didto pero wala makita siyang kinabuhi ang kasing-kasing sa pagtabang. Wow. So, dili lang nga kita maayo mawali, dili lang maayo nga mudala magsuot kasi mong robe, yung ka nga, suot na ako ni akong robe, o balaan ako, apan gipakita sa Ginoong Hesukristo nga ang pagkamaayo, ang pagtabang, usa sa mga pinaka-importante. Sadto si nga kining pari nga naadiri nga na nilabay lamang ug niadto sa pikas dalan nilikay nga dili makatabang sa maong himalatyon nga tawo. So giingon pa na diha nga sa sunod na pod sa diha pong dalana sa pagkakita sa tawong itulisan milabay lamang siya sa pikas dalan ang maong pari. Napakalisod. Unya miagi na usab ang Levita, kining Levita sa mga Israelite nga tribe, sila ang mga sistema, mo ni ang mga ingon nga mga laiko o paingon sa mga pagpari nga mga linya. Kaya naman na sila yung mga bloodline, nga adto. Mo gihapon, nga giingon nga balaan, giingon nga mga tawo nga naa sa leader, ang katumugon na ingon ni Jesus diri, kuha mo guna to siya, magtutudlo sa balaod. So tanawa, kung sa may gihimo, pagkadool niya, itanaw siya. Ugon niya, misaylo lamang sa pikas dalan. Tanaw lang. Uputan niya, uy, hindi ko andiha. Muna yung sa kondisyon sa mga klase sa tao ba nga ato makita nga gi-explain sa Ginoo. Posible nga kita pareha sa pari, posible pareha kita sa Levita. Makita nga, uy, tanaw. Uy ka matabang galing. Kanundom ko sa una, sa seminary ko, nagawali ko ani nga Samaritanhon. Dito sa kilid, na ay nahubog nga lalaki nga naglaslas yang pulso. Nya ako pakauban, nahadlok sila nga muadto kay unya og ma-responsible mi. Sakit anako, grabe ni siya hubog pagyod ga tulo ang dugo. So dali-dali mi adto mi sa ospital. Ako pay na charge adto nga higayuna, nakasab-an pa ko sa administrasyon seminary. Noon kalisod gyud nga adto ba.
nga sitwasyon. Dili mga consequence nga imong nadawat, pero malipayon ko kay na-apply na ko ang pulong sa Ginoo. So, muna ingon nga, practice what you preach. Practice kung unsa ang naa sa gitudlo sa pulong sa Ginoo. Sometimes, kung giingon lagi, mahimot ang selfish, sabi na ining higayon sa pandemya, dili ta makahatag, dili ta makamulikay ta. Pag maayo gidi ay, nga kita adna sa kamaayo. Naganonom ko sa akong workplace, gayinan ko sa akong amigo nga, iyon ko nga kung hawa na ko aning company, di ka na ako malimtan friend. Iyon siya nga, di po ka na ako malimtan and always keep as a good man. Kaya nakita niya nga, ang akong pagkamatarong. So makita sa mga tao, nakita adunay Diyos, adunay Jesus. Ang teaching ni Jesus tong kinabuhi. Mapadayon ta sa pagkamatarong. Ingon pa diri sa pagkamatinabangon, pagkamaayo sa kinabuhi. Kay wa man tay mabitbit aning kalibutana. Maingon lagay si Manny Pacquiao, siya ang pagka-boxer, siya ang pagkalisod, sa pagka-pobre niya sa atong idol na si Manny, ato senador nga si Manny, nga nakahawid na siya bilyon-bilyon nga kwarta. Sa diha makita niya ang mga pobre, mutulo ang iyang mga luha. Kay dito siya niagi. So, kita sa mutulo ang atong mga luha sa mga kalisdanan sa mga tao ni inahanglan. Giyahan ta sa Ginoo ni ang mga pulong karon. Giyahan ta sa Ginoo, ako ug ikaw, mga igsoon ko, mga minahal ko mga kaigsuonan, asa ka man nga nakadungog niini. Yung pa diri, dunay usa ka tawo nga Samarianon nga naglakaw didto. Kining Samarianon usa ni siya ka mistiso between Israelite ug kini ang Gentiles o another country. So yung banato nga kumbaga Filipino-American kay ang pagka Samaritan manggod, ako mo gunang issue, medyo neglected sila sa area sa panahon ni Jesus tungod kay dili kay sila recognize kay ang mga mo lagi na mga priests, mga Levita, mo na sila yung mga in the frontliners and kumbaga chosen people. But this man, kita niya ang usa ka tawo nga niadtong higayuna, nakita niya na gitulisan unsay gihimo sa usa ka Samarianon, iya din kining gitabangan. Iya din kining gipasakay sa iya ang kabayo o iya ang hayop, gitabangan, gitambalan og hantod ni gasto pa siya. Ikaw igsuon, kita, kaya ba nato mo spend? Kaya ba nato mo gasto para makatabang kita? Nainaot kita nga atong paghigugma sa Ginoo tong kalag, espiritu, tibuok nga kinabuhi, o paghigugma sa tong isig katawo, ug sa atong pagtabang nga kinasingkasing, kanunay makapabless sa mga naas tong lugar. Asa ka man karon ini pandemya nga nahitabo, sa coronavirus nga nahitabo. Ato mga doktor nga maayo nga nitabang, nanambal, mga nurses nga nag-fight, mga sundalo, o mga frontliners nga katrabaho. Tabangan nato ang gobyerno, tabangan nato ang matagusa, magtinabangay kita, aron kita madaugon nini atong kaaway. Ang Diyos sa panalangin ka nato. Magaampo kita. Ginoong Diyos, tagay kami kaayo. Salamat sa mga pulong pagpahinumdum ka namo. Tudluy kami nga mahimong matinabangon ug maayo. Diya si mong ngalan Ginoong Hesus among gitugyan. Amen ug amen. So bye-bye ug thank you kaayo. Thank you kanatong tanan. Alright. Salamat. Thank you. Kanato. O comment lang kamo. Dinhi sa ako ang Facebook, sa akong YouTube. Bye-bye.